silong sa langit nagihatag sa mga tao nga niana mga luwas gyud ta. Amen. Wala na'y laing kaluwasan. No? Dinhi silong sa langit gawa sa ngalan, no? Sa atong Ginoong Hesus na pinagi ni ngalan na maluwas. Amen. Salamat kayo mga igsoon, salamat kayo mga higala sa pulong sa Ginoo, inyong nadungog. Inaot ko nga ang Ginoo padayon magpanalangin, magbuhat diha sa matag usa kaninyo ug aton kini siyang tapuson pinagi sa pag-ampo. Ginoong Hesus, nini kagabhion, nung dumi ang mga katawhan na nakadungog sa imong mga pulong. Mga pulong nga nadungog nila, mahimong kining maghayag sa ilang sulod. Maghatag kining pagtuo kanila, magdala nila sa paghinulsol, pagdawat kanimo. Ginoong mahimong kang ilang manluluwas, kinabuhing dayon. Ginoong mo itugyan kanimo. Isa ang panimalay, sister untog nga mipahulay na. Hinundumi bisan ang ihang mga pamilya, mga anak, yung bana, mga igsoon o mga kaparintihan. Ginoo mo itugyan kanimo. Liguna ang ilang mga kasing-kasing. Upaya ang ilang mga kagulanan. Lipaya sila, Ginoo. Pinaagi sa imong mga pulong. Ginoo nga magkitaming ang kinabuhi sa tao. O mubo ra gyud og lumalabay. Apan salamat ikaw ang kinabuhing dayon nga dili gyud matapos. Kinabuhing dili malaglag ug dili mamatay. Ug mao imong tinguha, Ginoo. Tanang katawhan makabaton niining kinabuhi. Usa ni kagabiyon nagapasalamat kami kanimo. Amen.